Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Kumusta naman sa ato diya? Ay, nahinumdum kas imong barkada sa una, si Alex. Nga naman si Alexia. Kasal nila karong adlaw. Naminiyo ng imong amigo. Nauna na ka. Busa, oy, ikaw paning kamot, oy, nga makakita na kagbabae nga himuong asawa, Andro. Kinsa iyang nasawa diya? Usingan. Kuan. Jisa. Oo, mauna, Jisa. Si Chisa. Oo. Nakaila ka ba ng naasawa ni Alex? Wa man diya. Wa. Kuan, familiar lang ako angan. May noon nga, naminyo na siya. Andro, nganong wa man ko kakita ni Alex nga nakikita ni mo dito sa ato? O nganong wa man kaniya imbitahas iyang kasal? Nagkita mi diya, pero dili kayo permi. May problema ba mong managigala, Andro? Wa man diya. Kay bulungan mang good mong duha. Sukad lang mo manood ng pagkasundaw. O niya, na-dismiss kay may mga problema na slawas. O naman ko kakita ninyo nga nag-uban. Nganong nahibaw manggang kasal niya karong adlaw? Ay naagi man kuslungsod ayong anhi dinhi. Dool bayas terminal ang simbahan. Mao nga naibaw ko nga siya ang gikasal. Nganong dili naman kayo mo magkontak kay? Mausap ang ginang tao kung magkatiguang diya. Mahimo bag di lang tabay ni Alex. Diya. Nahala. Ituod, kumusta naman mo dinhi? Murag maayo man ang dagas imong negosyo. Ay, tinuod ko di ay ang gisulti ni Pinoy nako sa cellphone nga. Giswerte ka. Doon na naman di ay mo shop sa silong. Oo, tiya. Maayo, kay wa na ka mag-apil-apil anang boxing sa iskina. Nahala. Ako na ning ipahiluna ang mga utanon nga akong daa. Sige, tiya. Kipagkaslang gid ni Alex si Chesa. Di na ko maguna-una nila. Gikan ka na. Ako lang ilubong sa kalimot. I-focus ako kung nauna sa akong negosyo. Kalain sa nagipati. Sa daghang tawa. Jessa? Jessa, naunsam ka? Anong may biyam ka dito sa mga bisita, ha? Kuan, naglain ang akong kabuhi, Alex. Mau ba? Uy, imni ng tambal. Ma? Ma? Oh, naunsa mong duhadong? At imalaon na ni si Jessa kay naglain ng kabuhi. Uy, ay, dali sa inyong kwarto. Pahuway una, Jisa. Ma. Uy, Andro. Oh, Usa naman sa nang imong giinom? tubig ra, Carla. Og mahimo ba? Ayaw ko bantay. Oy, bantayan tagyud ka. Kay amo na gud ka nako. Unya, dili man ko ganahan nga masakit ka. Kay kihawas gud ko nimo sa club. Karon, disinti na gyud ko trabaho. Tabangin lang ko nga malambo ato ni Kusyo. Og mabulahan ka. Naning kamot bitaw. Pero dili lang ko malingaw usahay nga magtan-aw nimo nga murag mag-uol usahay. Nga naman gyud ka. Carla, ay nakung na. Unsa ka ba? Hoy, sa tanan akong nahimong customer, ikaw lang ang mitratar nako nga sama sa usa ka distinting babae. Mao nga ampingan jud ta ka. Andam kong mulingaw nimo anytime. Ayaw kalimot. Paghilom. Ati man na imong trabaho.
Pagkibog design sa sapatos nga mo'y makapadato na to. Yes, sir! Unang kapiiron sa mga kasal ni Alex. Pero kalain sa kong gipati. Naluya ka, love? Ha? Love na akong isang pet ni mo. Kaya asawa na guti ka. Alex, kung Dili ka gustong gakson ako? gikapoy ko. Lain ang pamati ko sa kong lawas. Okay. Okay. Nalimot ko na. Pasuntayag naman day ning atong kasal. Sorry. Ayaw pag-sorry. Ang sabot. Unya na kumuhikap ni mo kung gusto ka ng ako hikap mo, okay? Pahuway na lang. Unsa man ang akong gibuhat? Unsa man gid kay akong ugma dinhi sa kamot ni Alex? Asawa na ko niya pero dili ko ganahan nga iya kong hikapon. Relax lang, Alex. Ayaw pagdali-dali. Ug ayaw kay ubos. Imo ning gusto nga pakaslan ng babae nga way gusto nimo. Busa. Pag-antos. Dong Alex? Uy. Nganong ni abang kasagawa sa inyong kwarto ni Jessa? Kuan, dili pa mahimong mutupad ko ni Chessa. O nganong dili man? Bana ka na niya. Busa kinahanglang magtupad mo higda. Amaw man ka ning bayhana. Ma-relax lang. Ganahan pa sab ko mo inom. Gawas pa, mabto si Chessa. Busa, kinahanglan dili na ako siya hatag kahasol, ha? Pero bana ka na niya, Alex. May gikasabutan mi si Chessa. Ug dili pa rin ako mahimong kubon. Sigurado ka? Okay na ko, ma. Biyain na lang ko din eh. Oh, nahala, sige. Kinahanglan akong dawaton nga dili pa na ako mahimong angkunon sa ingpit si Chess. Mulakaw na ko. Kinsa makatungko sa king mipadakan sa sakinan. Si Alex ka to. Siya kitingali. Salamat nga wala siya mamugos na ako. Oh. Ma? Kung sabay na kaon ni mo, ha? Gawa man ni mo padugang imong bana?
Kuan. Tuwa, misirit na nun tuglakaw. Nalilian ako nga nagdali gawas. Unya, misakay siyang auto ug kusog kayo mipadagan. Naipaw na siyang daan nga wa ko'y gugma niya, ma. Iyang gusto nga pakaslan ko. Wa sa mong sabot nga mudog dayon siya nako. Hoy, Jisa. Naunsa ka baya? Asawa ka na baya ni Alex, ha? Busa dili mo siya mahimong balibaran sa tanan niyang gusto isip bana. Unsaon naman mangita tuglain? Iyan na ka ng desisyon, ma. Unsa man ka? Di ka makonsensya? Giluwas ka ni Alex gikan sa kauwawan. Unya karon, dili pa nimo siya tagag pabor? Ma, Tun-i sa pagmahal si Alex. Kay bana mo na siya. At di man na siya sama sa usa ka asawa. Aron panggaon ka niya. Nagkasabot ka? Dali, dili. Alex! Nasamang ka. Maramang kagangol kayo diya. Uy. So, pagsaba, ikaw ako. Kinalang di ay. Nasam ka. At loro sa imong kasal. Una ako'y paimutan nimo. Ay, pagsaba. Hinay-hinaya lang, Alex. Good morning. Oh, Jessa? Sorry nga, nabuntagan ko sa gawas. Okay lang. Tuod, nagluto na ko pamahaw. Manghinaot ko nga makauyon ka sa akong luto. Okay na, bisag unsay lutuon nimo. Naibaw ko nga lami yun eh. Sige, o kara na ta ka? Magtungan na tagkaon. Pag ilis una, kay nagka-lipstick ang imong kwelyo. Ha? Andam ng imong tualya og ilisan sa banyo. Uy, nagka-lipstick na rin akong kwilyo. Pero, mura lagwa si Jessa. Wa siya masuko. Ano wa man siya mga bubo? Asawa siya! Insulto sa usa ka asawa kung mga bit ang bana. Ug saon naggabi pag yun silang kasal. Laing babae dayang iyang gikauban kagabi. Kung misugot pa ko nga motupad siya nako. Dili unta siya mulakaw. Pero, nga nang wa masab ko mangigi. Kakumot ko na na mong giluto. Lingkod na. Kutawan ta ka og kape? Ayaw na. Alex, Sorry nga, milakaw ko kagabi ha. okay lang. Wa na'y kaso. Hindi na ni mausap. Bunga lang to sa kong nainom. Lingkod na. Alam magkapamahaw na ka, Alex. Tuod, may nahunaan ko, Jessa. Unsa man na? Mubakasyon ta. Adto ka sa laing dapit, mga anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!